Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatapok sa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Tiago. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Tiago. Kini akong problema bahin isa kong nakalimutan ko limtanon ko. Anak, amot ako kasabot. Unsa ba ni siya? Amnesia ba ni siya? O unsa pa na diha? Basta kay nakalimutan ko. Pero aron yung masamtan ako sugilano, no? Anong limtanon kay ko? Inani orang pagsugod ang mga panghitabo. Katakantas ko yan, sistang Pedro Gibilin manim gamiton tanim tuam sa silang nanik ang hayo atong manok nanik nga mubo kay tiiliwat niya dara aduna ko'y trato daw artista nakaingon ako swerte ko na kay gawas nga gwapa buutan pa nakahukom ako pakaslan na Domingo ni adto ako na misita og nakadress to kill nakakutsi pa og ako siyang naabtan away kauban gikolbaan ako sa kahinang across the dancing room gigakos ko dayon siya mibalusog siya o may kumbitay pa wala makalihok ako natingala kay ang iyang kamot nagpangapkap sa akong bulsa silang ang paita hapit ba disgrasya ang akong pitaka sulod ning bulsa ni adtong trato ko nga daw artista pagka mangunguot may diploma sa pagka mangunguot graduado siya. Tiago! Ay, day. Oy! Day. Bakit lagi akong mahuman ka, mana? Oh, manda, day. Di kayo makuha na kong doyong, day. Kayo kapos pindro ko. Bito na pindro. Ay. Ay na pa naman pagsulti na. Kuha ato mga kinumpra sa ubos, kaya di na ako madabog at kaayo. Kung di man ka nagsabi, nga nung pra ka di ay. Ha? Unsa mo magsulti ba? Oo, wag ka nagsabi. Kay, mingo pa ka nung pra ka. Way problema. Bagay na yabag na Tiago. Nangayo magay ko nung para ikukumpra. Kaya wala isura nga tong ref. Nga, nihatag ko. Ay, unsa di ay? Pagkakumpra ka ko, kung wapa ko nung tagaig para pangumpra. Nayabag naman tingali ka, uy. Sa di ay, sige na kung hatag ni mo kwarta. Oo, para pangumpra. Pagraway na bilhin sa mong sweldo. Ay, naadin ni mo tanan, no? Hilom di ay, naagutan. Wabay ko mangayo ni mo ha. Ikaw ra gimuhatag na ko ana. Unya imo dayon tang suguon og pangumpra. Ay, pagkakidort biya din ni kalakiha. Uy, klaruhon tani. Uy, wala kay kalibutan nga ni hatag na kong kwarta. Wala! Wala ka. Pa-check up ko no dong. Kay basig, murag may nakabangil sa abog sa imong utok. Nakabangil nga abog sa imong utok. Sige lang ka na. Pinapagkumpra na dito. Pagkumpra na dito kay Basim. Gabian noon ka ron. Unsa may pangumpra nga pagali ko naabot di ka nang umpra niya pagkumpraon na sa kunemo. Nangumpra na di ka? Oh no, humanano. Kani di ay unsa di ay ni dini kinumpra? To pa magali sa ubos ang uban. Kuha ato kaw. Tuwa ba dito mga sudanon lakaw na dayon. Sige na. Ako to kuhaon. Bida, kalimtadon na sa dimo ay. Ako na kalimtanon. Ako pa kalimtanon ani ron. Kanahan ginis Tiago ka kidoy kita ni tawhana. Gadog ko taon ba rin nga wa man nay sakit ang akong anak. Ay nangutana lang gud ko nay gud. Kay kini pila ka mga adlaw gud may namatikdan mangud ko nga murag dili maayo ni Tiago gud. Kay nga do man, unsa ba namatikdan nimo sa akong anak? Sobra rang kagwapo. Ayaw di man na ikalalis gud kay sulid man kaayong ebidensya. Ay dili bahin anak nay oy. Ay unsa gani? Nay, kana ba siya nay ba? Wala siya sakit na amnesia? Ha? Amnesia? O, good nay. Iyon na ha. Murag nalimot ko. What? Ha? Nalimot na unsa nay?
kung unsa ng amnesia. Ay, Ginoo ko. Nay, kanang amnesia, nay, sakit na limot. Murag nalimot ka ba? Ay, sakit sa limot. Mura din, nagkuhan ka ng sakit sa mga utangan. Oo, nay, pero pwede pa na siya sa sakit sa mga maniningil. Nga no ko tawon. Kuha, nay, kay mas una man silang nasakit, nay, kaysa mga utangan. Nga no, God. Kaya na sila, kanang mga maniningil, mo gina sila unang mga sakit ug limot. Mao bitaw ng daghan ng dili makabayad kay ang mga maniningil, malimot pagpaningil. Ay, hala no. Inikalimot nilang paningil ang mga utangan, malimot na lang po nagpamayad. Ay, hala, kakedot God. Mao nang daghan na kayong masakit sa mga ingon anak, nay. Mikatap naman na sila maayo ron. Pero kini kang tiyago na murag grabe na gyud ni. Grabe as in grabe na gyud. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mauna, nay, og nabalaka gid kaayo ko nga tingalig sa umaabot ka panahon na iba, di na makailan ako ang akong bana. Ay, ngano man. Malimot naman siya. Siya? Basig malimot siya bang ako din niyang asawa. Moda lagi ng pangandaman kung moabot magandang sitwasyon na. Kinahanglan nga doon agad kay mga ebidensya nga ikaw maukyo ng iyang asawa. Nay. Dong, hindi ko apoy ko gluto, uy. Nya. Anto na lang katakaon sa kawas para wanay lihok ko nun ba? Pwede rasad, pwede rasad. Sige. Asa to mga on? Diya lang ta sa unahan sa may iskina, kanang bagong kalenderiya diha pa. Kahibaw ka ng kinsa. Ka-surgery na. Sciences Balbacoa. Sige, ato dito. Mga on dito. Sciences Balbacoa. Pring. Pili lang mga suki. Dali. Natay na ka mga sudan ha. Gusto mo kalderitas, natay lansiyaw. Gusto mo tinuwa, natay balbakuha. Pili lang mo, wapo. Sa may imo. Uy, natay ba kasi? Balbacoa lang ako. Balbacoa lang ako. May only the best ni Sciences Balbacoa. Nga, adobo. Imo day, unsa imo? Tinuwalay ako. Unsa nang isda Gwapa. Unsa ba sa gwapa? Ay, mahalon kayo ng isda, Sir Roy. Dito man sa magtanadakpan. Isdang lapu-lapo. Lamig din nga lapo-lapo. Uy, majilan diha gwapa. Wala, oy. Hagbayar kayo patay ng lapu-lapo. Ina na patay majilan. Okay, sa pa. Dara suspect ay sa lapu-lapo. Kasi patay din lapo-lapo. Okay, sa pa. Ako si Nero. Perfect. Oy. Sige. Unsa man kanang usa ka tinuwa nya usa ka balbacoa, adobo, sinugba. Unsa man na diha dere. Di na kayo, sir. Kanang unsa man sinugba imo, sir. Natin to ka klaseng sinugba. Unsa man na siya? Natin sinugbang hilaw, sinugbang igo-igo. Unina sa atin sinugbang paig. Kana lang igo-igo nindot na. Onya kuha sad kadang apilin sa duha ka kanon og soft drink sad ha. Okay. Okay, sir. Okay. Ay, gansa salamat sa Diyos. Thank you. Grabe sa daw panog abay takdan mo lang tanim mo. Abi na kag andar kang ang motor ni andar na da. Sapa diha, uy. Unsaon lami man kailan sud andong no? May basta yan si lami gana. Pila may imuan. Agay. Bad. Lami bitaw ni. Urida sa nimo. Badi ay. Busog na ka? Ako busugan ako eh. Kanang dong mamalik kita dinhiha. Kanang dadon sa nila green dinhi. Hunday. Sige tanaw, maulin ta. Sige tanan. Sige. Surgery ato na may surgery. Kasya, salamat sa Diyos. Okay. Oy, gwapa. Uy, sir, ano na mo? Oh, busog ni kay May. Lami asudan nyo diri sa. Okay, ni. Balik lang kami diri. Na surgery. Sir, kining, wa kay nalimtan, sir. Oh. Na ko'y nalimtan, ha? Ay, wa man, sir, pero natin nalimtan, oy. Ang unsa man? Ang inyong bayad, murag nalimtan. Wala ka ba yan? Hala, upa na ta kabayad dong. Hala na unsa man ni siya pagkauwaw lagi pa diha, uy. Ay, sorry na. Pasensya na kita. Sa onim limo naman ta. Kining hapit na senior city. Pasensya kay gwapa, ha? Ang bayad ba? Hindi may bayad. Pila mo tanan. Naunsa man taong padung, uy, naunsa ka man mauwa man tag-apil nimo. Naunsa ang kalimtano na kay ko. Hindi mo ta naunsa. Wa magplano taon dagana ng kaon. Baan ang dagana ng kaon tuk anta nag suka-suka tin gabut sa bay. Baya to naunsa.
Usap ka? Nag-vlog na ka? Come on. Siya nag-vlog. Oo, tade. Aha? Anya? Dili ang taon Tiago eh. Isang may tabo nga di. Bida. Ang kalimot way gahom mo ni timan eh. Sa pa diha eh. Murag pirmi naman lang guna good. Murag gigahuman naman kag kalimot. Ah, perbeda. O si permi ko taon. Si permi? Kay pirmi naman bitaw kang malimot. Unsa man may sakit ka ha? Waong yung ko kinumdung may sakit ko day. Di taon ko yung nana day, ha? Di ko limtanon. Kasi magsulti di mo nga may sakit ko. Ah? Hala no. Ay dili ba sa imong gipakita gud murag di naman gud maayo. Pirmi na lang kag malimot. Perbeda sa nang Online istorya. ko vlog oy nahisunod Bagay, may tabo nga masakit ko sa kalimot oy. O gawas pa, di taon ko kalimtano, no? Sigurado ka? Kung sa manay, ha? Wa taon ko giyango ang malimot ko nga. Happy talaga ko malimot sa nan, perbeda. Sa ato pa wag kay nalimdan di ay. Basta kay usar ya ako kasulti ni mo, day marina. Wa ko'y sakit. O di ko limtanon, kasabot ka? Di ko limtanon. Tara, muli na ta! Asa ta? Muli! Manguli. Di ana mo ta sa ato oy. Ato na din. Hello, kunin mo Tiago. Nga, Pa-check up ubos yan Tiago. Pa-check up Tiago. Murag maus niya ako nabantayan. Bitaw kaning akong kugulingon nga mura bag. Ambot. Malimtanon gyud ko. Di ko kasabot. Doon na ba ko yung limtan? O wa? Mao nga, gida ako sa kong asawa taon sa kamananambal. Kunya. Hala, lingkod mo. Salamat Inko Basyong. Yusa, usaya itong igalagat ka kayo, ha? Inko kini akong banab ba mo akong batambalan? Kaya no, nausama na siya. Kuan Inko, grabe na kay kalimtanon ba? Ang buto ba ni siya ma-amnesia? O unsa pa ng sakit diha nga limot? Maharara, sige. Ako siya interviewon. Yusa, kita to nga ni Buto. Tiago, Inko. Tawagal ko, Tiago. Si Aliasan eh. Tiago. Magultaan ako. Dili ba ka na pinangita sa balaon? Di man ikaw taon. Ikaw taon. Sa pagtuon ko, di taon ko wanted. Ganun wanted man ko. Di ikaw si Tiago Bangkilan, ang kaahoy ni Diego Salvador. Dili taon ko, inuunsa. Ako sa Tiago ang kiyod. Ikaw si Tiago Bangkilan, dili si Tiago Bangkilan, ang buhay no. Salamat. Salamat, Inko. Salamat. Yusa, ha? Ay. Diyos. Delikado kita. Unsa delikado Inko? Delikado kita iyang sakit. Pero wag na kayo dito lang. Kaya ikaw lang ang gitagaan ang sakit. Inko tempa. Unsa man diyan sakit? Unsa man may kaayuhan gid may kaayuhan pa di siya Inko? Ano na sa kaayuhan. Pero wag yung pagkaayo. Kuli na kaayo. Bukong ipasabot. Lisod na. Busang ang ragyudan niya nga pasagdan. Ang imong buhat mong nagod kayo na mao ang pagpahinundom ragyud niya perme. Buhata ka na ha. Kutob sa bahay mo. Ayaw pagsurindir. Kay ingon ana puntong sakit na ko kanyato. Ha? But may pasabot Inko ingon anak pagka kani adto kanang limtanon ka? Oo, ako yung kanang nalamangan problema tungod sa pinangga na kong asawa. Nga mao kanunay na kumupahinumdum sa tanan. Sa higayon nga malimot sab ko. Mao ba Inko? Oo, salamat sa Diyos na naulian ko na maayo ko. Nawala akong pagkalimtanon. So, di na kalimtanon Inko. Dili na. Ay, wow, praise the Lord. Nya kisa dingan si mong asawa Inko. Si Kuan Kining. Kining kinsa Inko. Si Yusa, ha? Si nalimot ko. Ay, bungot singong. Recorded by X Thunder Gaming. Mauli may sa kong asawa nga puno sa kapakyasan taon kay sa isultis tiguang utro po sa doon na yung tao sakit yung sama ng sakitan ako. Mga nga naghunahuna sa dinon kong sabot nga nalimot siya sa iyang pangaan sa asawa niya. Purbida no? Mao to nga uli na mauli namin sa kong asawa. Unya. Ano sa mga order, oh? Salamat. Ikaw na laging usa, sir. Asa pa na mong misis? Wa mo kuyog. Ako ra. Di ay. May noon, watay kupitin siya ba? Ako ra taong usa. Punay ko diya, be. Kanang, punay na din ang kanon ako. Punay na din ang kanon niya. Sabaw sa daan. Niya, usa ka sundin sud. Ay,
Probuya ginagbil bakuwa siya. Silambig yung ganina. Kring! Oh, lumias ang bakuwa eh. May pagkatimpla. Pilit kay sabaw. Grabe. Ito na ko. Napaday ko trabaho sa bahay. Ngawa na ko matiwas. Limot ko na. Probida eh. Ito na ko. Sir, sa? Kasi ito ko pa. Sir, kanang, wa pa kakabayad, sir, ha? Siguro ka? Pastilan pasensya na taon ka. Unsaon, kinilang hapit na tapos senior taon. Pero ay kabala ka, di ko madaga na. Bayad ko. Pila ka dito? Nalimot ta sad ko. Gibadlong ko sa taon sa tindirang bayo taon kay wa kuno ko makabayad hapit sa kong gikaon. Katong bayot ka tindira sa karinderya ba? Mao to nga pagkasunod ako kaon, ay siguro na nako daan. Hello, sir! Day, bagwa pa, dali. Sa iyo lang dito. Di mahimo nga, di ko kaon sa inyong balbakuwa. Siyang sila mo kayo, tingin biya. Ba, sir? Para, di ko siguro nga makalimot yun, no? Basta kalimot na sad ko ba? Bayaran ako daan para, di ko kalimot. At least, kabayad ako akong, di ko man ako makalimot ko. O nga, sukli na daan, di ko man ako kaon, ma. Kahit, tingaling. Sukli daan, sukli daan. Basta ikaw sa dinoy makalimot. Kapalos, sir. Di hindi ka tiyago? Dito ko sa akong suki. Dahil sa hangkibaw, nakadiit, diba? Sa kring ni mo? Uy, niya ni bayad ka. Kasi nalimot sa bayad. Ay, baya. Ano bayad? Ay, bayaran ako daan. Pag-abot ko dito, pag ko ka-order, bayaran ako siguro. Mas maayo noon. Ngayon anak, ka dito mauwawan. Sir! Oy, sir, salamat ka doon na rin. You had in sir, no? Gisulod mo kasindira. Nalimot at bayad. Uy, taka, blaka, ay, bayad ko daan. Nang anong gisulod magkaana ang ga? Ay, di ko ba na ni mo nga naman na. Abot lang. Psst, doy, are. Guwapa, dali. Gibayran naman yung kadaan, ha? Diba? Wako malimot magbayad mo, diba? Nalimot na sa di sa bayad? Ma'am, oy. Wala siya nalimot, ma'am. Magbayad. Ibayran mo kanina daan. Yang anong gigukod man mo siya? Ma'am. Wa man siya malimot. Kanagkuhan ba? Wa siya malimot magbayad. Pero, halo, nalimot siya kaon sa iyang gi-order. Ano naman naging ni klases pagka? Uy, wala di mo ka tayo mag-order, Tiago. Ano ka na taon? Bantong na ko ito. Papahong gini mo, Tiago. Uy, di lagi ni maayo. Ni grabe na gini mo sakit. Ni grabe na gini. Ano yung problema? Beda, so sakit na ako. Ang clip na ano, nibayan ko. Pero paano ko kana akong ibayran? Pero beda, saan ko buhato ni ba? Paliho ko be, naabras Bible ba? Nga naikalimtanon niya, di mo bayad or niya makabayad, di kanon ang ibayran. Beda, paliho, tabangi ko niyo ati pre, tabangi ko niyo do, abi. Unsa man kung kamoy pasultihon, Tiago alias Sunny Boy. Okay, Ate Pres? Okay, ang isendo na ito kadlawa. Si Dodong Tiago, Ate Pres. Isingan lan? Tiago. Ah, Tiago. Sani Boy, si Sani. Tiago. Kuan kaning ka ni siya. Ate Pres, kanang kalimtano na kayo. Di ko kasambutan ng iyang sakit. Bata pa ni. Bata ba Ate Pres? Pero malimot siya. Kadali kayo malimot ba? Ngumpra yung asawa, kalimot siya. Niyatang di ko ni mo sige kwarta day. Sige, pangumpra dito. Pero gika na ngumpra yung asawa. Kalimot siyang nihatang siya kwarta kay mangumpra yung asawa. Pag uli, gingnan siya. Sige, pangumpra dito day. Pero gika na nangumpra. Hangtong nga bitambalan siya. O niya karon, wag yun maayo kay hasta mang tambal niya. Na may sakit nga sa ama, kalimtanon kayo. Nikaon siya sa karinderya, permi na siya makalimot og bayad. At uhigayon na Ate Pres, di bayad siya daan. Kay para di siya kalimot, paghuman Ate Pres, giapa siya sa tindira nga bayad. Sir, siya, manaw kog bayad mo yun siya. Manalagi kag bayad, sir, pero nalimot kag kaon sa imong gibayran. Nabali na po di ay. Nabali Ate Pres, pastilan. Mga niya sakit Ate Pres, saon ko nun niya. Naaba ko doon mapasa. Matambalan ba na, doktor? Matambalan, mataadi. Murag, angay lang gito siya ang pinumduman kay kaning amnesia, lisod man siguro ni Ate Pres. Pero, okay ra ako. Amnesia ulit si Ate Pres? Tiguang na. Limtadon ka? Sa Amnesia? Alzheimer? Ha? Alzheimer or amnesia? Pero sa tiguang naman na. Mao ba? Basta, mao na. Alzheimer siguro niya. Pero naibatanon karon nga malimtan. Pero kanang makalimot, di man siya makalimot nga iyang asawa Ate Pres, di kanang Alzheimer, kaya di na ginawa kaila, di ba? Oo. O kanang amnesia lang niya, kanang makalimtanon lang yun siya, makalimot yun siya. Pero grabe ng amnesia. Di ba? Malimot agad ka. Mao ba? Oo. Ara-ara na Alzheimer. Kining watay kalibutan. Aba, o ba di Ate Pres? Amnesia, or lisod, Nana bagbinaw, ni eskwela ni doktor. Bam, o saban bam? Ay, may grabe. Doktor Sairo.
Ano na isipol kayong limtanong Goliath? Kadang mingon ka sa ako kantipara. Oh, Na rin mga sulob. Mao na. Oh, simple ka na dagan kayo lumahit po nga na, no? Diretso tas pambit Goliath, ari ka dito sa New Testament. Lucas 22, versikulo 59, ngadto sa 61. Basa. Way duha kining tawhana kauban kayo niya kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro. Uy, wa ko kalbutan na rin di panulti, uy. Samtang nagsulti siya, may manok kami tuktugaok. Milingi ang Ginoo ug bitutok ang Pedro, dumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok karwalawa ilimod mo na ako og makatulog. Ako ning gibasa, basta ngayon mo. Ano mo man gibasa ang babina kalayo ora? Ang akong punto ani is kani atong sinder hingalimot. Hingalimot. Okay, kumpara nimong Pedro, si Pedro Wag wa gyud yung magkalimot. Apan nagpalimot-limot. Ikaw Pedro, kanu maupaw ka man? Kalimot siya. Mura mo naman nagsingin sa Juan Pasa to si Imlex ba? Ikaw ba di ka magbugal-bugal pirmi ka imo nga sagrado ba yan ngan ba yung apostolis ngan ba yung sa tupapa. Sa Pedro binakungan. Mo lagi. Wa ba San Bambina? Ya, hilam po. Nais San Bernardino, pero ay San Bambina. Oh, si Bernardino, abi ni mo kana si San Bernardino, kana lahi po tong San Bernardino, lahi po na si Bernardino nagtambalan sa Birhen sa Guadalupe. Lain pa to. Bernardino Gigo yung palido. Balik ta gulyat. Okay. Ako ning ibasa tungod kay si Pedro nga na numdom pero nagpalimot-limot. Samtang sindi na to nga si Tiago hingalimot gyud karon. Si Tiago ba sindir o asawa? Ang asawa mo yung sindir? Si Tiago. Si Tiago. Tiago, sayon ra kaayo na Tiago, no? Sakto tong giingon nga magpahinduman ka pirmi, unya kanang na ang unsay nga niong sige lang gyud ampo, sige lang ampo ngadto sa tong Ginoong Hesus kay wa may arang, no? Kayo gari lagi ka sa Mateo 28 verse 18, giingon niya ang gaom sa langit ug sa yuta gihatag ngadto kaniya. And pwede sad mangayo kag intercession nga mo intercede nimo kay siya may gitawag og mananambal sa langit, medicine of God, si San Rafael Archangel. Analay mong baton kay wa may kumo kay nalagi panultihon amot mutuo ta naplo kay pinultihon nga prayers can move mountains. Apan mingon lagi na uban gulat sige ko ampo mo tabo mo gyapon. Pero kana kon sige kag ampo dili ko si mong pangayo sa Ginoo nya wa kadud ni abot sa imong pamina wa gyud bagay mo mag-ampo sayon na po kuno na gulyat pagpamalandong. Unsa man? Ay mo lang kuno palandongon nga ang iya magong pagbuot mo'y matuman sa langit ug sa yuta. Una maghuwat lang ka. Pero katong nahitabo na kong gulyat, nalimot yung ko. Nalimot ka lang unsa? Nalimot yung ko. Sa diyan na agi mi sa tinaanaga. Padumi sa South ato kami mga Bambinas Angels. Ingat na, Bam, nagalimot ka nga ikaw may naray na din tinaan. Kaya bang naganay apo cement? Ito, ha? Niabot ka, nagsumisot na gani mi. Niapat yung ikaw pag ginakadaong. Ano ba? Katong gina ko laki sa eskwelahan. Sumama mo na ka ito naman nun. Dora ko ang puzzle, Tihon. Are